Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga magatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga may hinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Negatibo sa COVID-19 ang 27 anyos sa Cebu City nga unang person under investigation ug namatay. Exclusive, usa ka gatos ka testing kits alang sa COVID-19 niabot na og gipahiluna sa pribadong ospital sa Lapu-Lapu City. Laing exclusive, gusos nga Bato Balani, pagpalanog isip senyales nga curfew na sa usa ka barangay. Exclusive pagyud, improvised personal protective equipment gihimo sa mga medical professional o volunteers. Exclusive gihapon, naong sa mahal nga birhen giingong naporma sa pinutol nga kahoy. Kung musunod ka sa mall sa Mandaue City, kinahanglang manghunaw kadaan sa entrada pa lang. Improvised shield usab gihimo sa mga pulis kay nahutda na og face mask. Sa mga nagpuyo lang sa kadalanan, asa man ka sila panahon sa curfew. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dili coronavirus o COVID-19 ang namatyan sa 27 anyos nga babae nga taga Dakbayan sa Sugbo. Base kini sa gipagawas nga resulta sa iyang test sa Research Institute for Tropical Medicine kod RITM. Apan taliwa ni ini wa gihapon magkumpiyansa ang mga opisyal sa syudad sa Sugbo sa maong resulta. Ang dugang detalye pinaagi ni ining report. Result from RITM, gikan sa RITM, 15 ka buok yesterday ang niabot. Unya, ang katong namatay nga 27-year-old, so nakita na naa dito, negative ang result. Mao kini ang gipahibaw ni Dr. Daisy Villa, ang City Health Officer, human madawat ang resulta gikan sa RITM. Ang namatyan sa 27 anyos severe pneumonia apan way kalamigitan ang coronavirus disease o COVID-19. Ang test results sa nasong pasyente apil sa 31 na ka mga nagnegatibo. Bisan og daw nahuwasan ang mga opisyal sa Dakbayan sa resulta apan wa gihapon sila mokumpiyan sa hinungdan nga padayon ang pagpaningkamot aron dili makasulod ang coronavirus. We will be having an enhancement community ILI surveillance flow. Meaning to say, atong health center will not they will not be conducting clinics. We will identify areas for that ILI. Sa pikas bahin, tinudon yon ang pagpasaka og kaso sa Dakbayan sa mga nagpakatap og fake news sa coronavirus. May patimaw na sa batan sa mayor ang mga nagpasiugdan ini apan di kinahanglan gyud nga madubag sila sa ilang gihimo. So we have to teach these people a lesson na they cannot just make unsavory or malicious insinuations through the social media. Because this is like, as I've said, rubbing salt into a wound. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Nangabot na ang usa ka gatos sa ka mga COVID-19 test kits nga gipalit sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Kini ang mga COVID test kits nga napalit sa dakbayan sa Lapu-Lapu didto sa Singapore pinaagi sa abag sa usa ka pribadong tambalanan. Sukwahi sa test kits nga kasamtangang gigamit sa DOH diin magkuha og swab samples gikan sa baba ug ilong sa usa ka PUI kun person under investigation. Kini mga test kits gikan sa Singapore manginahanglan og blood samples. Tag $6 ang matag test kits. Usahon ra gyud nila test kay ang katong mukuha sulo man to siya PPE. And hopefully within today dunay mahatag nga result. Hayan mas dali na unya ang pagproseso sa pagsuta kung ang usa ka PUI positibo sa COVID-19 tungod kay ang testing himuon mismo sulod sa naasoy tambalanan. Sa pagkakaron, may 12 ka mga persons under investigation ang dakbayan sa Lapu-Lapu ug 13 ka mga persons under monitoring. Atong hospital partner dunay DSWD nga mo-assist, no? Mo-assist. Just in case if they cannot afford to pay the said testing, the city will shoulder. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Bisda. Giangkon sa gobernador sa probinsya Sugbo nga dili igo ang pasilidad sa Sugbo kun makakuyanap yun ang coronavirus. Sinungdan nga iyang gihangyo ang publiko nga magapuyo dinhi sa tag sa kapanimay. Ang detalye ni Femari Dumabo. Stay home. Ug mas strikto pa nga kamanduan ang ipatuman alang sa tibok nga lawigan sa Sugbo. Kinihuman gikumpirmar kagahapon sa Department of Health nga usa sa mga person under investigation sa syudad sa Mandawi ang nagpositibo sa coronavirus. Kagabi ni Mando dayon si Garcia nga mas mayong mga pulis ang mo-focus sa contact tracing. Iyang gitahasan ng DOH nga ihatag ang mga detalye may kalabutan sa nataptan sa virus. 1 meter gyud. Sundo na sa tanan buses ug sa tanan jeepneys. Ang tricycles usara ka pasahero. Gawas sa social distancing diha sa mga sakinan, iyang gibahara ng mga internet cafe nga pasiradan kundi motuman og social distancing ug mopasod sa mga minor de edad nga magdula lang. Mapasalamat usab ang gobernador nga sagad sa mga simbahan, mapakatoliko, Muslim ug ubang relihiyon man ang nituman sa gidili nga panagtapok gawas lang sa usa. Atong giawhag ang Iglesia ni Cristo nga mosunod sa uban. Awhagon nato nga sila usab. Undangon na usa kining ilang pagpatawag ug pagpundok. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Aron manigurado, dili lang alkohol ang ipahid sa mga bisita o customer ning usa ka mall sa dakbayan sa Mandawi. Nagmuntar na gayud sila og hand washing station aron makapanghunaw daan ang mga tawo sa di pa musod. Ani ang report ni Nico Sereno. Taas man ang linya apan nagkugi gihapon kini mga tawo nga pasud sa usa ka mall sa Barangay Sentro, Mandawi City. Kinahanglan man gud sila nga manghunaw sa gibutang nga lababo sa gawas sa tindahan. Dunay gi-provide nga antibacterial soap ug gisiguro nga mapulihan dayon kun mahurot na. Ang hand washing station usa sa lakang sa tindahan aron kalikayan ang hulga sa COVID-19 karon. Okay ra oy. Ngano man ma'am? Ay maglikay ta ning kuan karon. Nga kana. Ya, corona. Taliwa nining balita nga dunay usa nga nagpositibo na admit sa usa ka ospital din sa dakbayan sa Mandawi. Lain-lain nga mga lakang na ang gipatuman sa mga establishmento pagsiguro ug paglikay nga mataptan sa COVID-19 ang mga tao, ilang mga customers ug ilang mga personnel mismo. Human makapanghunaw ang mga customer, pahiran dayon og alcohol, dayon paagion sa thermal scanning, pagsusi kung normal ba ang body temperature sa di pa hingpit nga makasulod. Samtang ang taga City Legal Office misubsub na sa ilang inspeksyon sa mga establishmento sa Mandawi. Usa sa ilang gitanaw kung natuman ba ang social distancing o espasyo sa matag tawo. May checklist sab sila nga giandam kung natuman ba ang mga lagda sa mga health officials paglikay sa COVID-19 sama sa pagbutang ug hand washing o alcohol stations. Ingon man ang pagpahinumdum sa oras sa pagpanira aron paglikay sa curfew. Parehaan nila dire.
Naglinya sila diri so ang uban ani guditso raman sa sikit. So wala sila ka-comply sa 1.5. Gihugta ng inspeksyon pagtino kung may mga establishmento ba nga nakalapas sa mga preventive measures. Sanction establishments. Unya, I hope dili lang maabot ana pero if worst comes to worst, di gyud gihapon mo patuo, ma-penalize or revoke ang business permit. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Konsagad karon sa mga tao anaara silang nasod silang parimay aron malikay sa pagkatap sa coronavirus disease. Apan unsa na lang kining mga mga permanenteng address. Atong sutao ng ikilang kahimtang pinaagi sa report ni Lian Singkulan. Kining mga karton nga gihapin mao ang panimalay nila ni Glenn ug Alfiligan. Matud pa nga wa na sila mahadlok sa COVID-19 ug mas gipili ang maong pwesto tungod kay wa man usab sila'y kabalhinan. Gidugang sa magtiayon nga naanad na sila sa ilang sitwasyon sulod na sa 5 ka tuig human masunog ang ilang panimalay. Naarjo Miss Daplin sada higda. Badlong mo mindirigon sa kapitan niya. Kuan na may kanang kaugat lang yapon may kay wa man ka. Ano no, akong Jimmy balay, may na apa kay. Pwede rami na sa balay. Dinhin na sila mangaon og dala ang ilang mga kagamitan. Kundo na ba sila ginagmay nga pagpangandam batok sa COVID-19, matud pa nga may mga sabon silang natigom sukad pa ni adtong Pasko. Kami bitaw. Wa man dinhi mas sakit mga anak kay ang pangayo sa Ginoo. Nga among pamilya nga di mas sakit ba ngani may dogay na may higdaan ni. Uban nila ang ilang upat ka mga anak nga namahuway tungod kay wala may klase ug matud pa nga nanginabuhi sila pinaagi sa pagpamasura. Ning hulga sa COVID-19 kung sagad sa mga tawo karon anaa sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay, kining maong pamilya anaa dinhi sa maong waiting shed, daplin sa karsada. Gani sa oras sa pagpatuman sa curfew, ila na lang paninguhaon nga mga tulog sila ug sayo. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Kung sa uban ang pagwangwang pamaagi sa pagpahibalo sa pag-epekto sa curfew, ani ay linahing paagi nga gihimo sa barangay San Nicolas proper sa siyudad sa Sugbo. Kung unsa kini atong tan-awon ang report ni Femari Dumamo. Wa makapugong siyang luha kining usa ka inahan nga nikaway-kaway sa iyang mga kamot sa pag-agi sa sakyanan sa barangay diinlulan sa imahe ni Senior Santo Niño. Ilabi na nga lanog kaayong gipatukar ang bato baladi sa gugma. Ang gosos nga kanta pahinungod sa balaang bata. Safety ang tanan nato diri taga barangay. Ug nami paminawon nga ang Santo Niño nilibot sa ato isig ka barangay. Kining usa ka mamaligya og butong nga sagad alas 8 sa gabi ay naa padaplin sa daan na maligya nitug-an nga nituman sila sa curfew kay nakita nila nga alang ni sa kaayuhan sa tanan. Tahod nila may gunsay mayo gunsay dili. Gawas sa kanta nga bato balani sa gugma gipangadyo sabang Orasio Imperata batok sa COVID-19. Dungan niini ang ilang pagpahinumdum sa mga molupyo nga alas 8 na sa gabi ug gipatuman na ang curfew. Gipasabot ni San Nicolas proper Kapitan Clifford Jude Ninial nga nanangid sila sa simbahan sa paghimo sa ingon. Instead nga mo atos lag simbahan, matunong sila sa ilang mga balay mura og ikapon ang ilabang malatian ba kay gahapon naka-experience sa first day na mo karon second day mura og kuan na gid sila mura nag-atang na ba mag-candlelight sila sa ilang atubangan. Ang maong motorkada gilaho sa silingang mga barangay sa Dulho Fatima, Sawang Calero ug pahina sa Nicolas sa hangyo usab sa maong mga barangay. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Homemade face mask, blockbuster karon sa Barangay Ermita ning siyudad sa Sugbo. Ang tighimo niini mao ang usa ka band vocalist nga nawad-an og panginabuhian human na nira ang ilang performing area. Ani ang report. Bundag pa lang naglinya na ang mga tao nining balay daplin sa karsada. Mga silingan sila ni Junalo Torrivillas nga maoy naghimo sa mga face mask. Sa ta 15 pesos ang matag usa, makapalit na ang iyang mga silingan isip proteksyon sa virus. Paglikay sa coronavirus. Oh. Actually wala na gyud kay mapalitan bisag asa og surgical mask. Nagtuyok-tuyok na mig pinangita wala gyud kung naa magali perting mahala. Ang mga materialis pinalit usab niya o gi-pattern ang paghimo sa gigamit nga face mask.
pangpamilya lang unta apan midaghan ang order dili lang sa mga walk-in clients kun dili na nausay nag-order online. Washable ug reusable ang face mask ug pwede usab nga ihumol og tubig nga dunay disinfectant. Grabe ka, daghan gyud. As in, daghan pag yun, dili pag yun ni na mo unta ibaligya by diri sa amo kay napapag yung mga order online. Si Junalo, usa ka band vocalist, apan na nila ang ilang performing area sulod sa usa ka buwan tungod sa COVID issue. Ang panghitabo naghatag kaniya og kahigayunan nga makakita og laing panginabuhian nga makatabang usab sa uban. Lisod kaayo kay usa ka buwan wala nya kinahanglan mata mo sunod gyud ani kay para sa ato maning safety. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gigpitan sa Dakbayan sa Talisay, uban ang Department of Trade and Industry ang ilang monitoring sa pipila ka mga establishmento kung may mipasaka ba sa presyo sa mga basic commodities. Si Lian Sinculan sa report. Nakigtikom si Mayor Samsam Gulya sa Dakbayan sa Talisay uban sa mga kawani sa Department of Trade and Industry. Kini aron matuki ug masiguro nga way mo pahimu sa pagpasaka sa presyo sa basic commodities. They will be giving us price ceilings na mo na imong ipang-post dito sa merkado para naikatungod ang market administrator mutan-aw kinsay ni sobra sa mga price ceilings. Matod pa sa mayor nga nakadawat siya og mga report nga may uban nga nagpahimo sa higayon ning hulga sa COVID-19. There have been a lot of reports regarding price increases. So ang giingon karon na kung nanay price ceiling then i-EO mo na ni Governor Gwen. So i-adapt lang na muna sa city when that EO comes. So Human niini gipakatapdayon sa DTI-7 ang milangkob sa price monitoring group sa nagkalain-laing dapit sa Dakbayan. Pipila sa gisusi ang mga supermarket, ang tabon ng public market o gagmayng mga general merchandise. Ilang gimonitor ang mga presyo sa basic commodities sama sa canned goods, bottled water, mga prutas ug uban pa. Samtang mibahad ang DTI nga mag-atubang ang mga negosyanteng mopahimus gyud sa higayon. For those establishments nga mo go beyond sa ato ang gi-establish nga automatic price ceiling, we will issue a formal charge and we will impose an administrative fine. Uban ni Renante Quiñones, Lian Sinculan, Balitang Bisdak. 40 na ka mga public utility jeepneys o duha ka van for hire ang nadakpanunod sa pagpatuman sa social distancing protocol sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 7. Ano yung report? Matod ni Direktor Eduardo Montealto nga 5,000 pesos ang multa sa unang kalapasan batok sa 40 ka mga jeepney sa Metro Cebu ug laing duha ka mga van for hire. Suma sa opisyal nga dili sila madala og hangyo kay ipatigbabaw ang nalatid sa balaod tungod kay alang kini sa kaayuhan sa tanan. Gawa sa ilang mga personnel, ang mga pasahero na mismo ang misumbong kanila sa kalapasan sa mga public transport vehicles. Mamahimong kuhaan o hulagway ang plate number o ang sitwasyon sa jeep isip ebidensya. Ipatawag sa LTFRB ang mga violators. Dili gud mo tuman ay mga violators gud mga jeepney drivers. Pero na magsuffer sila sa consequence nga 5,000 ang multa. Samtang iklaro sa LTFRB, ang LTO mao frontline agency sa mga single motorcycle protocol. Apan giklaro nini nga tugutan ang mga magtiayon o miyembro sa pamilya nga makaangkas. Mas maayong magdala og kamatuoran aron dili madudahan. Monitoring rami. Wala pa tagahatag og franchise ana. Then among ginabadlong sad na dili pwede mag-back ride. Pero dili may maka-issue nila og kanang pareha mo gina-issue sa mga four-wheel vehicles kay wala pa man sila franchise sa MOA. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. Pipila sa mga lakang ug palisiya nga gipatuman dito sa kauluhan nga ubos karon sa enhanced community quarantine planong i-implementar usab dinhi sa ato. Ilabi na sa kumpirmasyon nga may usa ka pasyente nga na-admit karon sa Mandawi nga nagpositibo sa COVID-19. Si Nico Sereno sa report. Gikaguol ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang pagkapositibo sa COVID-19 sa usa ka pasyente nga na-admit sa private hospital. Taliwa niini, mas pahigpitan pa nila ang mga lakang sa Dakbayan aron kalikayan ang pagkatap sa sakit.
Matud sa mayor, may pipila ka mga patakaran nga gipatuman didto sa Metro Manila nga gusto sab nilang iimplementar. Sabutan pahinuon kini sa mga local officials. Usa sa iyang gusto ang istrikto nga pagpapuyo gyud sa mga tao sa ilang mga panimay ug limitahan ang paggawas-gawas. Atong minusan ang mga tao nga mogawas. Sa matag balay ug doon natay paliton, usa na lang ka tawo ang mo kuan og naipalitong pagkaon o medisina baka. Lain niyang mando, pahugtan ang surveillance, ingon man implementasyon sa checkpoint. I will be issuing a memorandum nga wa na gyud i-ban na gyud nato ang tanang dunggo sa dinhi sa coastal areas except for essential, no? Unya wa gyud tawo nga mokuyog dawaton. Samtang muhimo ang City Hall og lain nga emergency purchase sa mga pagkaon, bugas, canned goods ug bisan mga tambal aron ihatag sa katawhan. Kaganiha, nakigtigom ang mayor sa mga negosyante sa Dakbayan gikan sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry ug sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce. Natuki ang ekonomikanhong sitwasyon karon mugna sa hulga sa COVID-19. Gipasalig sa mga negosyante, dunaray igong supply sa mga palaliton ug angayang likayan sa katawhan ang hoarding ug pagpanic buying. We have enough food supply in the whole island province of Cebu. And of course, including Mandaue, especially that Mandaue, most of the companies who supplies food are based in Mandaue. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Arong pagtabang sa kaubang mga healthcare workers ni ay grupo sa mga medical professionals, medical students ug mga negosyante ug uban pang nagtinabangay aron makamugna og improvised personal protective equipment mga banggamit sa pag-atiman sa mga suspected COVID-19 patient. Si Faye Marie Dumabok sa exclusive report. Tungod ning giatubang nga krisis sa panlawas sa tibuok kalibutan, giangkon sa mga medical practitioners nga kulang gyud sila og PPE. Hinungdan nga sugod niadtong Martes ang All-Terrain Medical Organization uban ang lain pang organisasyon nagkaiusa paghimo sa 3-piece bodysuit nga dunay hood ug ang face shield nga klase sa PPE. Pinaagi sa tabang sa Cordova Dressmakers, nakahimo sila og pattern, samtang ang grupo sa mga negosyante ni tabang kanila sa pinansyal nga aspeto ug sa mga materyales. Ilaw sab gipaniguro nga napatuman ang social distancing ug pag-disinfect. We know how a PPE should be because we also work with HIV and hepatitis. So we know the need of general protection equipment. Karong hapon makigtagbo si Doc Briones sa kadagkuan sa BIFAD ug DOH aron paapurbahan ang maong PPEs ug kun makapasar kini ilan na dahil mahatag sa mga pampublikong tabalanan sa syudad ug probinsya sa Sugbo ug sa ubang hospital nga nanginahanglan. We're making a better PPE. So this will be approved by Department of Health so before its final distribution. Waterproof duct tape para it will maintain its so this one, if we economize, this can be reused, but of course before you're reusing it has to be sterilized. Kini maoy pipila sa mga proseso sa ilahang gihimo nga improvised PPE. O karon aduna tay sample sa mga nahuman na nila nga PPE nga gani gisuot gud mismo sa usa ka doktor. Atong pamustaon kay atong nakita nga kini loose kun luag kaayo ang maong PPE kay ilang gipasabot katungod kay kita naaman ta sa taas-taas nga temperatura nga lugar. Hinungdan nga mas maayong well ventilated, kung ventilated ang kini ilahang gisuot nga improvised PPE. Atong pamustaon si Dr. Albano kung kumusta ang iyang pagsuot karon aning improvised na PPE. Dok, kumusta? May buntag sa tanan, no? So atong makit-an karon loose ang akong gisulob. Actually comfortable ra ko ani dili kay sa init sa sulod. So makalihok ra ta og well ventilated. Ang grupo nakahuman na og kapin sa 500 ka mga PPEs. Apan pinaspasay paghihapon ang ilang paghimo aron mas daghan ang makabenepisyo. Nunot niini nanawagan sila sa mga buot mutabang og modunar og kwarta ingon man pagkaon og mga materyales sa pagbisita sa ilang buhatan sa Cebu Medical Society sa Barangay Apas tapad sa buhatan sa Erof. Bukas sila alas 10 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabi. We are looking into resources, looking into manpower,
And even whatever kind of donation that we can receive, whether it be financial or through materials or through food, that would be very much highly appreciated. Samtang andam musab silang mutudlo sa ubang medical practitioners o grupo sa laing lugar nga gustong maghimo sa ilang mga improvised PPE. Uban ni Edward Tubilan, ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Tungod kay nagahurot na ang supply sa face mask, Lapu-Lapu City Police naghimo na lang og ma-improvised face shield. Si Luan Mirondina sa report. Sa matag health checkpoint, ang mga pulis, ang mga frontliners sa pagsusi sa temperatura sa matag motorista nga moagi. Tungod sa risgo nga matakbuyan sa COVID-19, nanginahanglan sila og mga personal protective equipment. Gani bisan face mask, nagmihit na. Busa ang creative side sa mga babaeng sakop sa Lapu-Lapu City Police napakita pinaagi niining hinimo nila nga improvised face shield. Gamit lang ang acetate, GI wire, foam ug magic tape, nakahimo na sila og improvised face shield. Ang kinatibuk ang gasto sa matag usa moabot lang sa 30 pesos. Labi na kay kuan po naglisod tag pangita og mask, no. So nakita na ko nga mas effective siguro po ni siya nga puli sa mask na sa face mask, no. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Biyahe sa South Bus Terminal gilimitahan na sugod sayo ning simanahang gumikan gihapon sa epekto sa COVID-19. Ana detalye pinagi sa live report ni Marie Dumabok. Fem. Bab, karong hapon nasaksihan sa Balitang Bisdak nga taas-taas gid ang linya sa mga pasahero nga buot musud sa pasilidad sa Cebu South Bus Terminal. Kini tungod sa gipatuman nga pagkuha sa temperatura sa mga pasahero kon pag-thermal scan. Gani gitug-an ni Carmen Quijano, ang manager sa CSBT, nga kaganihang buntag adunay gigipugnan nga pasahero nga dili makasud sa CSBT human nga taas-taas ang temperatura nini kun gihilantan kini. Inay nga gihatod kini noon ngadto sa Cebu City Medical Center. Mato di South Bus Terminal Manager Carmen Quijano nga suka di pagawas og kamanduan si Gobernador Gwendolyn Garcia kalabot sa mga pamaagi paglikay nga mukuyan ang coronavirus. Usa ang CSBT sa strikto nga nipatuman niini. Matag karon og unya, magpahinumdum ang mga gwardya sa mga pasaherong nagpaabot alang sa social distancing. Sud sa mga bus, hugot usab ang gipatuman nga social distancing. Gitugutan lang nilang magkatapad ang mga magtiayon, managsuon o kabanay. Samtang kalit nga midagsa ang mga pasahero nga muuli sa probinsya, bisan kun Webes pa lang, kay kadaghanan nila nanirana ang gitrabahuan. Sama na niining taga-Barili nga kawani sa usa ka restaurant sa Lapu-Lapu City. Gi-close amo kay pahunongon sa ami kay mauli may sa pabulion sa ami sa probinsya. Laing pasahero nga gikan pa sa syudad sa Naga ang nituyo sa CSBT aron makasakay pa uli sa Badyan. Kay wa nay mo pasakay kaniya nga bus tungod sa gipatuman nga social distancing. Ibadban sila. Nga namin nakasulti na ko nga sa terminal na lang ko. So wala na yung mag-pick-up diha sa Oh, wala. Agian ra ko. Samtang sa dili pa mo sakay sa mga bus, gipahugas una sila mga kamot ang mga pasahero. Ingon ani usab ang gipatuman diha sa Cebu North Bus Terminal ngadto sa ilang mga pasahero. Kansang mga kawani ug mga pasahero ang gipahugas una sila mga kamot o gikuhaan og temperatura. Samtang gitug-an ni Quijano nga ang Sunrise Bus siyam na lang sa 40 nila ka mga units ang gipadagan. Og 14 sa 200 ka mga bus sa Valyacar Transit ang igo na lang naghatod og pasahero diha sa CSBT ug wa na nagpasakay ug balik. Nga maghugas sa kamot every 20 minutes. Nya use sanitizer. Nya ang kanang social distancing importante kana for the reason nga mo biginay gi kuan ron gideklarar sa tibuok ng kalibutan.
ug bab gihimo na lang nga alas 9 sa gabi, inay nga alas 11 sa gabi ang last trip ug alas 3 sa kadlawon ang first trip, inay nga ala-1 sa kadlawon diha sa Cebu South Bus Terminal. Bab. Thank you so much, Fem, sa imong live report. Sugod ug maadlaw sa radaan ang mga malls, recreational centers ug ubang establishmento dinhi sa Dakbayan, Sugbo. Si Mayor Edgardo Labilla mipagawas og amendment sa iyang nahaunang executive order. Gimando ang suspension sa operation sa mga recreational centers, fitness centers, barbershops, salon, sinihan, parlors, internet cafe ug uban pa. Gumikan ining kamanduan, daling mipahibaw ang mga malls sa Cebu City silang temporary closure. Sugod ug maadlaw sa radaan ang mga shopping malls sa syudad. Magpabili ni noon ang abli ang mga tindahan sud sa mga mall nga nagtanyag og essential services sama sa grocery, supermarket, botika ug bangko. 2,000 kasakong bugas gipalit sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo aron ipanghatag sa mga tao kansang panginabuhian na apektuhan sa coronavirus disease. Samtang 1 bilyon ka pesos nga pondo ang giandam alang sa mga laka nga himuon kung ugaling mugrabe pa ang epekto sa COVID-19. Ani ang report. Apil sa gitutukan sa Dakbayan, Sugbo ang pagtabang sa mga mulupyo nga maapektuhan sa coronavirus disease sama sa mga mawad-an og panginabuhian. Sila ang mahatagan unya sa gipalit nga 1,200,000 kasakong bugas. Apan gihan-ay pa sa city government ang lagda sa pagpangapod-apod sa bugas. Ang mga barangay ug ang maylo mao'y magtambayayong sa pagpanghatag sa tabang niadtong masuta nga napektuhan gyud sa krisis. Ato ning ipanghatag sa atong mga kanang gitawag nato mga the less privileged members of our society. Labi na gyud tong mga kanang gitawag no work no pay, katong mga wa gani mga trabaho hapit. Lakip sa prioridad gihatagan ang mga nanginibuhi sa motorcycle taxi ug habal-habal nga napektuhan sa social distancing protocol human gidid-an sa pagpamasahero. There should be a fair distribution according to the need of a particular family in the city of Cebu. Samtang iragdang magsisyon ang konseho alang sa pagpalabang sa 1 bilyon ka pesos nga supplemental budget alang sa mga lakang pagsumpo sa COVID-19. That we will source the 1 billion pesos from the proceeds of the SRP. I think, if I am not mistaken, according to the mayor, we have 22 billion in our bank account, and we have about 10 billion of that from SRP proceeds. Gawa sa CCMC, gipadali usab sa mayor ang pagpatukod sa laing pasilidad nga magamit kung ugaling adunay mataptan sa COVID-19 dinhi sa syudad. Doon na area, gisugda na karon og trabaho naa sa North Reclamation area. It can accommodate between 200 to 300 people in case. That would be in addition sa atong gi-fast track karon ang atong CCMC. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sukad nga gipatuman ang nagkadayang lakang batok sa coronavirus disease, crime rate sa Dakbayan sa Talisay miubos usab. Silian Singkulan sa report. Domino effect ang sitwasyon karon sa Dakbayan sa Talisay human gipatuman ang nagkalain-laing mga lakang batok sa COVID-19. Kinitungod kay miubos usab ang record sa nagkadaiyang krimen matud pa sa hepe sa Talisay City Police. Ni gamay gyud no drastically ang crime occurrence. Katong usual na theft, robbery for the past week wala no ni gamay. So, ang labing komon nga matang sa krimen mao ang mga kaso sa theft, robbery ug physical injury. Suma pa sagad kini mahitabo sa mga lugar nga daghang tawo sama sa barangay Tabunok. Niadtong Pebrero nakatala sila og 9 ka kaso sa theft apan unom na lang ang na-record sukad Marso 1 hangtod 18. Samtang usa lang ka kaso sa robbery ang ilang natala karon. Apan bisan pa niini, giklaro sa hepe nga padayon pagihapon ang ilang mga operasyon batok sa gidiling drogas. of course, we don't want to stop our anti-illegal drug operations. Yes, last night we have arrested again 8 personalities diya sa Talisay. And we will continue to do so. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.
Subay sa kamanduan ni Archbishop Jose Palma nga kansilahon ang tanang misa sa tanang simbahang Katoliko sa Sugbo. Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus may pahigayon sa misa Sine Populo kon misa nga way mga parokyano nga mitambong. Inay sa simbahan sa St. Therese gisaulog ang misa Sine Populo sa Social Hall sa parokya. Gilimitahan ra ang makasud sa Social Hall kadtong direktang nag-alagad sa simbahan sama sa mga madre, lay ministry o kabatanunan nga nag-operate sa kahimanan aron mapakita ang misa populo pinaagi sa social media. Hinoon naara sa gawa sa Social Hall ang pipila ka mga parokyano nga mitambong sa Santos nga misa. Matag adlaw gikan sa Lunes ngadto na sa adlaw Sabado, adunay 5 ka Santos nga misa ang parokya sa St. Therese. Apan tungod sa COVID-19 adunay duha, usa sa alas 6:30 sa buntag, samtang ay kaduha alas 5:30 sa hapon. Samtang alas 7 sa buntag ug alas 5 sa hapon sa adlaw Domingo. Masaksihan ang misa Sine Populo pinaagi sa live streaming sa Therese Lishok's Facebook page. Mga beneficiary sa Pantawid Pamilya Pilipino Program kun 4Ps nanawagang ma-release na ang ilang kwarta kay daghan sila galastuhan taliwa ning hulga sa COVID-19. Kaganihan nakatapok sila gawas sa usa ka bangko sa Mandawi City Heritage Plaza. Kinihuman sila nakadawat og abiso nga karong adlaw ma-release ang ilang kwarta. Apan hangtod udto kaganiha, wa pa masulod sa ilang mga ATM ang salapi. Nanawagan sila nga mapadali ang releasing kay daghan usab sila pamaliton taliwa ni ining hulga sa COVID-19. Ilabi na nga ang bugas matud pa misaka na ang presyo. Bakit taon may bugas? Bahala ko lang isutan basta bugas lang. Kinahanglan ng bugas sa nihit ng tindahan. Samot na corona niya, di ta kalakaw-lakaw niya. Naron, daghang kay nagsiras merkado nga mga bugasan. Saan man na to, di man ta kautangan na nila. Bisan pa man sa hulga sa COVID-19, wa kini makapugong sa mga maghinigugmaay nga magpakasal. Sa Lapu-Lapu City, tulo ka parisan ang nagpakasal nga gipreside ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan. Gituman sa mga misaksi sa ilang kasal ang social distancing ug naka-face mask usab silang tanan. Matod sa magtiayong Rosana ug Jomar Amonoy, gitinguha gayud nilang mahinayon ang ilang kasal bisan pa man sa mga pagsuway sama sa hulga sa COVID-19. And we cannot move the schedule because we nakaplan jud tanan and it's very difficult and life must go on. Nakulbaan gyud kay gapon kanang wala dayon mi nahatagan og feedback kung madayon ba, so pasalamat mi. Taliwa sa mga ibating kahadlok nga mataptan sa mga sakit nga dala sa coronavirus, mapagpangandam nga dili gyud mukuyanap ang sakit nini. Adunay ubang subuanon nga mas nipili nga mutan-aw sa lighter side ning yatubang nga krisis sa tibuok kalibutan. Ano ang report ni Femari Dumamo? Tugwa karon ang mga kahingawa sa mga tao ning gitubang nga problema sa panlawas dala sa COVID-19. Tanan ang nabalaka dili lang sa health condition, apan lakip na sa epekto sa panarbaho ug sa mga negosyo. So pag-advantage na nga may kita na may trabaho ang mga tao. Problema jud kay na. Apan alang nining 15 anyos nga naanad na sa una nga mula aguban sa mga higala, nakita niya nga tungod sa mga gipatuman nga measure batok COVID-19, mas aduna na siya panahon uban siyang mga gidikanan. Og kining inahan, nahadlok man, apan tungod sa paglimit sa paggawas-gawas, nahimo niya nga katabang ang duha ka mga anak nga binatilyo sa pagbantay sa na-stroke nga bana. Mag-quarantine ka, ani na lang yung sa sulod sa balay, hindi na lang yung magkuan. Napakoy bana nga mild stroke. Stay ra dito sa kanang balay para mas mo kuha na tong mo-grow atong kanang muragon sa tong pamilya kay kanang people nowadays gani kanang dili manggod kay sila kanang if wala ang COVID kanang dili sila makamurag mo take time sa ilang parents. Samtang kining 54 anyos nga lola na ang niangkon nga nakaamgo siya nga ang tanang tao lumalabay lang ning kalibutana. Kita tanan na gitay katapusan nya kuan maminaw ko nga murag panahon na gid siguro ba nga kita sa tuusag usa mo sangpit na kita sa Ginoo. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Mga sakop sa clearing team sa Lapu-Lapu City Hall naukay human na napurma nga daw imanghin sa mahal nga birhen ang giputol nilang kahoy nga mabulo. Si Luan Minordina sa exclusive report.
ang kabahin sa sanga sa kahoy nga mabolo nga giputol sa clearing team sa Lapu-Lapu City pasado 2:00 kagahapon sa hapon. Sa unang hulagway, puwahon ang kulor ni ini. Samtang sa ikaduhang hulagway, medyo nikuspaw na ang kulor. Pero di pa lang sa gate, nahibong namin anong na-develop siya nga ni blue. Nga wala to sa amo nga nagbitbit ni, red lang gid siya. Ya sige na mo og tutok, ning kalit lang siya og blue. So do na day kanang kuan sa personnel din nga naay third eye, nga ningon siya nga si Mama Mary jud kuno na siya. So ko nga so nang nimbaw ta man tanang balhibo nga kami nagapundok. Nahukman sa pangu sa clearing team, Helen Mandal nga pabindisyonan kini sa pari. Ang giputol nilang kahoy nahimutang raman usab sa gawas nga bahin sa simbahan sa Berhen sa Regla. Usa siguro na siya nga mensahe nga kita pahinumduman kita permi di lang sa digit lang ato ang sige og kupot wa nga mag-prayer kita sa tungod ani karong sa COVID-19. Ganihang buntag, gipatiwas ni Helen og paputol ang nahabiling sanga sa kahoy nga mabolo. Ang kabahin sa naputol nga kahoy daling gitapukan sa mga tao o gitan-aw ang naporma ni ining imahen. Ang uban mihikap og nanguros, samtang ang uban nanguha sa ginabas nga kahoy sa pagtuo nga milagroso kini. Amo ni siyang lagawon og di ka nang paigon bitaw niya ihaplas ba. Makatabang ni siya ma'am. Dako kami pagtuo. Ang Birhen Milagrosa. Mo bitaw na among gipangamuyo in taon nga magmilagro kay kada gabi magsige gampo nga mawala unta na ang mga katalagman diri sa upon ba. Si Father Bong Corpus, team moderator sa Virgen de la Regla National Shrine, nga mo'y may bindisyon sa napormang hulagway sa kahoy, may pasabot. I just simply bless it kay mao man ang ilang gusto, no? Aron at least ba whatever feeling nila makuha nato. So mo na siya, but I would just see it as kanabang natural lang na porma. Ang gibindisyonan nga pinutol nga kahoy gibutang na sa altar sa opisina sa clearing team. Gibutangan og kandila ug mga buwak. Ning panahon karon sa kahadlok ug kalibog nunod sa COVID-19, dili malikayan nga ang uban mudangop sa bisan unsang butang nga pagtuon nila makaayo. Apan panghinaot sa simbahan nga unta dili lang kita kutob sa mga external nga butang o ang butang nga makita. Apan unta mas makalawom pa kini sa atong pagtuo sa Ginoo. Kung ugaling makita nila dito ang maong nga larawan sa tumaylan ng Birhen Maria, panghinaot gayon nga kini unta makahatag og kanang paghinulsol, no, pagbag-o og pagampo labi na karon nakita sa panahon sa Kwaresma. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kapuso, ayaw ninyo si Piata matag adlaw ang nag-una og labing labas nga mapanghitabo og impormasyon sa dakong isyong mihamo kanato sa nagpabiling kasaligan sa mga balita. Bisan pa man mga kapuso sa panahon sa krisis karon tungod sa kahadlok sa COVID-19, parayon kaming buhatod kaninyo sa gikinahanglan ninyong mga kasayuran. Among pasalig mga kapuso nga dili kamo namo biyaan bisan pa man sa hulga nga atong giatubang sa pagkakaroon og magpabilin ang serbisyong tinudanay tungod kay ang local news matters. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nagisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kung din ang inyong balita ang among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdan. Ako si Bambi Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso.